What's up mga silingan? Welcome back to my YouTube channel, Kasanta TV. This is Jay Hikes and you're watching Kasanta TV Friday Talks. Karong adlaw maghimo tag bagong video about 10 useful long ride tips and bike hacks for newbie. Pero sa di pa na, kung bago ka sa akong channel, maghimo ko mga bike vlog, mga short story or short film, mga bisan unsa, mga makalingaw, mga life hacks, mga tutorial. Kung gusto nimo, i-subscribe ang akong channel, i-like, i-share, and press the notification bell para kung may bagong video, ma-notify ka. Okay? So, 10 useful long ride tips and bike hacks for newbie. First of all, atong i-identify daan unsa lang newbie. Dili ingon kay nakay bike karon, palit kay bike karon, unya mag-ride na ka ugma. Dili na mao. Newbie ka, kamo bike, taas-taas na ka o panahon nga nagbike, pero wala pa ka nakasuway og long ride. So, ang imuhang ride lang is within your vicinity lang sa inyong town, or siguro tumatan-aw mga 30 kilometers imong bike pabalik, so 60 tanan kana considered as newbie. Dili pa kay kaswito sa biking, pero dili na bag-o nimo, so mo na yung newbie para nako. Long ride, atong i-identify ang long ride, atong i-define ang long ride. Ang long ride para nako is kanang medyo taas kayo sa usual nimo nga ginabay kada adlaw. So meaning moabot na ka og tag 60 kilometers pabalik or 70 kilometers pabalik. Pero wala jud na specific ni kilometers nga aron matawag nimo nga long ride. So ato lang para nako lang is ato lang i-define ang long ride as siguro from 6 AM mabalik ka og 4 or 5 PM inana ang distansya sa dagan nga kaya ra nimo. Mao na ang long ride para nako. Consider na siya nga long ride. Pero katong moabot og pila ka adlaw, lain na sa nga long ride para sa mga pro. So, disclaimer lang, dili ko expert sa pagbabike. Newbie pasad ko. Pero ako lang i-share ninyo ang mga gamit kayo nga mga tips o bike hacks para nga ako ang nasuwayan sa katong nag-long ride me. So, okay, number 1. First is check your bike. Dapat before ka mo decide nga mag-long ride, imo na i-check dali mo bike. Kung nasa tono ba siya? Ang brake okay ba? Ligid. Ang iyahang kondisyon sa bike. Kung dili ka mo check nga ikaw ra, pwede mo dadon og mga mekaniko. Make sure condition nimo bike dapat na check na nimo tanan. Drivetrain, brake, tire, saddle post. Ang height sa saddle post kay kuha na siya. Vital kaya na kay kung sobra ka taas, may epekto gina sa imong pagtindak. Epekto na sa imong til. Sobra pud ka mubo, may epekto sa na siya. So mo na i-check ganin mo daan nga kanang kung komportable ka, unya insakto pud sa sukod ay imuhang saddle post. Okay? Number 2. Dapat kondisyon imong lawas. So, kondisyon na imong bike, dapat kondisyon pud imong lawas. Kay kondisyon imong bike unya hago day kay ka. Sumumatir na sa imong pagtindak. Kinahanglan sakto ang imong tulog or sakto imong pahuway. Kay nakasuway mo gud mi ana mo kauban sa una nga mag long ride mi ni kaugma unya nakainom sa gabi kay gihagad siya sa mga barkada. Pag abot og mga 50 kilometers, 30-50 kilometers, medyo na feel na niya kapoy, duka siya unya. Nagsuka gyud siya, naglain gyud nga lawas. Lisod kayo og duka ka, mag-drive ka sa kalsada, delikado sa disgrasya. So dapat sakto ka sa kaon, naka-carbo loading na ka. Nay uban nga mag-carbo load the night before.
Pero para nako mas importante kayo nga mag-carbo load ka. Carbo loading ka is 2 days before sa imong ride or a day before sa imong ride. Kay karang imong gikaon nga carbo loading, i-process pa man sa lawas. Unya kung magkaon ka pagkagabi, na tendency nga dili to nimo magamit din ka ugma. So kinahanglan 2 days before sa ride, nagka-carbo loading ka aron magamit na nimo ang energy sa katong pagkaon inig panahon sa ride. Okay? Bike hacks. During sa ride, ayaw palabig pagbusog. Nakasuway mi ana katong tumiglugo. Stopover mi o Carmen. And then dito mi namahaw. After sa kay wala man mi namahaw pagikan, wala mi nangaon pagikan. So gusto na mo mukaon daghan aron daghan mi og sud sa tiyan, daghan mi og kusog. Ang naitabo ato is sobra nga mo ang kaon. Pag human mo kaon, wala ka abot 30 minutes, siguro mga 15-20 minutes. Larga na yun mi. So naitabo, magbike ka, tinda ka, bugat umulawas, hugot ang imong tiyan. Unya, dali ka kapuyon. Sumumater gyud na siya. Naitabo ato ni hunong mi sa unahan kay punga ang tiyan, busog, sobra na kabusog. So kinahanglan dili ginan mo sudlan og daghan kayo sobra nga pagkaon ay mo lawas. Di man ikay magbitbit sa imong lawas panahon during the ride. So as much as possible gaan imong lawas. Dili sad nang wakay kakuwang ka sa kaon, lahi pud na istorya. Okay? Number 3, make sure magdala ka og tools. Spare tube, patch kit, mini hand pump, and also first aid kit. Importante kay na kay example atlan ka og aberya sa daan, di gina nato kalikayan kung mag-ride ta na gyud na aberya sa daan. Swerte na lang og wala, pasalamat na og wala, pero usually gid na may tabo gyud nga ginay mga ginagmay nga aberya. And sigaro may tabo is flat tire. So kinahanglan magdala ka og sakto nga tools para ana. First aid kit kay in kaso adunay si bako lang may tabo, disgrasya, at least maka-attend mo sa katong inyo kauban niya siya na kay first aid kit. Importante juga na. Okay? Number 4, dapat na kay flashlight and tail light sa imuhang bike. Kay just in case magabian ka, layo ang inyong biyahe, na mga aberya nga nahitabo, aberya sa daan, and then wala masunod ang inyong time plan sa inyong ride. So importante yun na kay flashlight and tail light. Kay delikado kay mag-drive sa daan, sa karsada, labi na mga daghang sakyanan nga usog mo padagan nga badly illuminated ang imuhang bike, ikaw badly illuminated ka. So dapat makita gyapon ka sa daan panahon sa gabi. For safety purposes, kinahanglan dili gyud kalimtan nga naa kay flashlight o tail light sa imuhang bike. Number 5, check your destination. Know the distance and the terrain sa imuhang destinasyon. Ang kasagaran nga gamiton sa uban is ilang ang i-search daan sa Google Map. Tanaw nila pila ka kilometro ilang biyayon, unya unsay terrain sa maong daan, kung taas ba o area ang subidahon, taas ba area ang flat road, pila ka kilometro ang subida, asa dapita ang subida. Kinahanglan imo na siyang mahibaw-an aron maplano nimo ang imong ride. So ang uban mo gamit o gitawag nga Strava, mao na siya application para mahibaw-an nimo ang imong ruta ug ma-record sa nimo ang imong ride, labi na imong distance nga naabot, ang imong top speed or low speed, pilay
imuhang itason sa imuhang gisubida. Nana, i-check lang ninyo ang Strava. Dili sponsor sa Strava ha, pero i-check na ninyo. And then number 6, indicate your stopover. Importante kay na. So amana ka, nahibaw ka sa imuhang destination, nahibaw ka sa distansya sa imuhang ride, nahibaw ka unsa ang terrain sa imuhang agian. I-indicate na nimo asa ka dapita mo stopover. So in aning orasa anhita mangaon, mamahaw ta. In aning orasa anhita man udto. In aning orasa mo stopover ta diha aron i-prepare na to atong kagalingon para sa subida kayo. So importante na kinahanglan imo jud nang hibaw-an. Imo jud nang hibaw-an. Aron malikaya nimo ang kada bitong magsigig lumbaanay sa daan. Kiat kay ka padung dito pak. Abot sa unahan subida di ay. Nya wala na kay kusog isubida. Laspag na ka. So importante na mo nang hibaw-on gyud nimo imong destinasyon, hibaw-on nimo imong terrain, hibaw-on nimo imong ruta. Aron maplano nimo imong kagalingon kung asa ka dapita mo medyo mo chill ride lang, chill nga tindak. Kung asa ka dapita nga mulatos ka, asa dapita mo pahuway ka aron mamundog kusog. So dako kay nang importante gyud mo mater gamay nga sayop nimo na mater gyud na sa imong pagtindak sa imong ride. Kay ba-feel na nimo ang kapoy sa lawas. Bike hacks. Kung mag-bike mo, mas suggestion lang ni mas nindot ug kana magsunuray mo. Naay usa nga motrongko. Dayon sa lipod na mo. Inana ka paagi, baka save man ka og energy ana kay masalipdan maka. Mas kapoy man to nasa tubangan. Nakatulong pinaka-kusgan ninyo may watos sa tubangan. Siya musugat sa hangin, gitindak. So kamo, medyo di kayo kita, medyo di kayo kusgan, ari lang tas luyo, pasalipod lang ta. Maka-save ta og kusog ana, and then din akaya sa katong trungko, pahuway siya, apuli na buto usa. Pasalipod na pud. So, mo na bike hacks nga amo ang nakatunan. Medyo na experience na namo. Dili kayo kapoy ang tindak. Mas ma-maintain mo inyong facing sa anyong dagat kung inana inyong buhaton. Number 7, ride with friends. Do not ride solo. Nayuban nga kaya na kayo mag-ride solo. Mga pro na sila. O dili man gani pro, kabisado na nila ang area sa ilahang antuan. Kita, mga newbie man ta, dili gyud ta mag-ride solo as much as possible. Long ride ni siya. Dili ni ingon nga chill ride lang within the city. So long ride ni siya. Importante na adyo kay kuyog. Kay kung magkinaunsa sa daan, at least na kay kauban nga makatabang nimo. Or na kay kauban nga mo assist nimo panahon sa emergency diha mismo sa daan. Na usapon solo ka medyo laay. Nindot nang nakay kuyog dili kaya bisig duha mo kabuok or daghan mas maayo kay lingaw inyo ang ride. Mas ma-appreciate niyo ang long ride. Ay lang kamo paglumba-lumba total di man ta mo appeal og mga contest o mga race. So kana chill ride lang atong enjoy ug maayo ang view sa ato ang ride. Number 8. Dapat kahibaw ka sa location ug sa number sa mga hospital or emergency response unit sa kada town or syudad or munisipyo nga inyo ang magian. Importante kay na kay duwa ta kahibaw gyud nga nata sa daan makasugat ta og dili maayo nga panghitabo, makasugat tag disgrasya. At least kahibaw ka within this area naay hospital diri atong dadto na kauban dito nga na disgrasya. Within this area layo pa ang hospital, manawag tag emergency response team or response unit aron makatabang nato panahon sa emergency. Timan ang usa ka segundo kung kinabuhi ang isgutan importante kayo. So dapat hibaw-on jud ang nato tanan before ta mag long ride. Safety first. Okay? Number 9. Make sure nga nakay load para tawag. And make sure nga nakay extra battery sa imuhang cellphone or fully charged siya. Kay sa number 8 imong hibaw-an ang number, ang location unya wadi kay number or load pantawag. So useless kayo. So
Mana, kinahanglan na kay load, na kay extra nga battery, na kay charger, full charge mo ang cellphone. Aron unsay mahitabo, dali ra ka maka-communicate sa mga imong isig kauban o imong sa mga emergency hotlines. So dako kay nagamit. And number 10, pahuway kung dili kaya. Mao na siya importante kay na kung feeling nimo nga hago na kay ka, unay mo makauban dili pa, yamar dayon. Bay, stop over sa ta, pahuway sa ta, skillet. Kay kung imong pugso nimo kagalingon, unya magka-problema no kay gabot sa unahan, kay gusto ka mo sabay nila, mas dako no kay na problema. So kinahanglan imo jud ang istorya nimo kauban. Mo pahuway sa ta kay medyo kapoy na kayo. Pahuway tag mga pila ka minutes para lang makabawi sa tuwang kusog. Kaya kay kung dili mo mo istorya, ang tendency na is ikaw mo'y mahimong pabugat, pabigat sa imong puyog sa mag-ride. Kay sampol, makraman ka. Wala na kay kusog, tukmod ka, kamanduhan nun makraman. So importante gina mo yamar ka pahuway. Ayaw lakay niyo na ang oras. Kung dili niyo kayo kaya nga maabot anang orasa, okay ra, at least safety mo, balag na langay. Wala mapugos ug mayo inyo ang lawas. Nya bike hacks. Kung panahon sa inyuhang tindak, medyo init kayo ang panahon, ang adlaw init kayo, grabe ang inyuhang grabe ang kainit, kinahanglan dili jud ka mawagtangan og rehydration fluid, tubig, Gatorade or unsa pa nga fluid nga imong inom. Ayaw palapig inom, ginagmay lang, ginagmay aron dili pud mubugat mo lawas. Ug naay ice mas maayo, naay ice ibutang niyo yung lawas para lang pa-cool down sa inyong lawas. Kay inyong katong nakabiyahe mig Lagyo, pag check na mo sa temperature is niabot mig 42 degrees Celsius ang temperature. Inana kainit ang mga lawas, inana pud kakapoy ang mga lawas. So give time to rehydrate. Kinahanglan permi ka na ibaon nga tubig o rehydration fluid. Okay? So that's all. Timani, dili ko bike expert, newbie pasad ko, pero gusto lang na akong i-share ninyo ang among mga nagian, ang among mga na-experience, ng mga panghitabo panahon nga nag-ride ni. And thank you for watching. I-comment ninyo ang inyong mga gustong ipangutana o napay gustong ipuno sa tuwang bike hacks or 10 useful tips para sa long ride. Comment ninyo, share ninyo nga video, i-like ninyo nga video, unya subscribe mo sa kuan channel para sa sunod nga mga video. I-press na sad ang notification bell para ma-notify mo kung bago nga video ay upload. Okay, daghang salamat. This is J Hikes of Kasanta TV. Wait. Wait sa kanito. Nakoy bagong gi-upload yung video. Tindak Boys. Naabot namin sa episode 5 sa Tindak Boys. Sa season 1 na siya, from episode 1 to episode 5. Nasa ko ang channel. Akong ibutang ang link sa description aron inyong matanaw, basi ganahan mong tanaw nya subayan ninyo. Mao na yung mga documentation vlog sa amuhang mga tindak, short ride, long ride, adventure ride, island ride. So naa dito. I-check ninyo ha. Unya subscribe pud mo ha. Unya like pud mo ha. Unya comment mo ha. Unya i-share ninyo ha. Sige, bye-bye. Dapat ipahabol. Bike tips, bike hacks. Mag-bike mo, init kayo ang atong bike. Mag-bike ta, init kayo. So tendency na is di na to kalikayan after atong bikes manlagong ta. So dapat natin protection sa atong panit. At least man lang ba nga
dili kayo mulagom ug mayo ang panit. Number 1 protection is sunblock. Unya, lain man pud kayo nga sige tindak puti kaya tong naong maklaro mo tayong liwag dagat. So kamong gibuhat is mugamit mi og sabon. Sabon nga makaprotektor pud sa inyong panit. Okay? Ang gamit is Gluta Blueberry o katong strawberry, mga Chloe Beauty soap nga organic soap ang amo ang gamit. So at least di kayo mo epekto ang kalagom nga tungod sa init. Kami halos everyday may magbike. Short ride dirira mo epekto gyud sa mong panit. Binuwan. Pero karon nagamit mi aning Chloe gikan sa Jackie's Beauty Soap. Binuwan Jackie's Beauty Soap. Medyo dili na kayo itom, so makaprotect sa itong panit niya. Usap po, dinigamit ninyo ani, sinaw kayo yung panit. Ha? Jackie's Beauty Soap. Order niya mga ni. Akong ibutang ang iyahang link sa iyahang page. Naanan nyo magkitaan sa personal account ni Sheiks. Pwede mo message dito. Message mo dito kung ganahan mo order. Basta kani epektibo yun kayo. Makita man ninyo. Oh, nagbike pa ko kanina ni. Makita ninyo. So gamit man na ay daghan silang produkto. Gluta Blueberry na ay Pink Kojic na ay strawberry bleaching soap na ay intense na ay katong regular lang soap. Ang intense mo nindot makapaputi yun. Yang katong mga regular lang kay makapasinaw. So recommended na ko Gluta Blueberry. Iktibo jud kayo. Mao ni sabon sa mga Tindak Boys, sponsor sa Tindak Boys. Salamat sa Dodo Motor Shop sa sponsor, Sheiks Flower Shop, Chic Shake. Daghang salamat o thank you. Bye-bye. Wait. Nakalimutan ako. Shout out day. Shout out ko sa tanan Tindak Boys. Greg Andre, Gaps, Bubi, Bugs, Sheiks, Ashley Boy Malingin, Algedir, Boss Lito, Boss Winnie, Sandy Chino, Land Spirit, Love Your Boy SBF Vlog, i-subscribe sa ninyo. Mars Pierce, sa pa tanan ng mga kauban mo Tindak Boys sa SBF, shout out sa ninyo.